DXDC Tatak RMN. Sa atong pikaslinya, ang spokesperson may galat sa atong kapulisan sa Dakbayan sa Davao, Captain Hazel Tuason. Ma'am, mayong buntag ninyo ma'am sa atong DCPO. Hello sir, good morning sir. May buntag po. Salamat kayo sa panahon ma'am. Ma'am, largo na ko. Ang akong unang pangutana, kamusta ang atong coordination ma'am sa Task Force Davao when it comes sa atong kampanya kontra illegal nga droga? Sir, ang koordinasyon nato sa Task Force Davao, permintyo na sir, mao na resulta sa ato ang pagdakop sa worth 18 million shabu niya sa Task Force Davao. So, mo ka na gumigan sa ato ang joint effort, ato ang partner ng law enforcement agency, sir. Oh, yes, ma'am. Mga mong snap is salute sa inyo ha kay Kuan God, very kuan makita gyud natong inyuhang cooperation, inyuhang coordination. Ma'am, katong sa kuan atay pa ma'am, kaning sa Sirawan okay na pailan na kaso tanan etc. Sa Sirawan sir, this morning sir, i-final lang kaso sa City Prosecutor's Office po natin sir. Okay. Pero nag-mention og duha kinsa man eh katong duha ka lalaki. Yes po sir, sinang duha ka lalaki sir, katumadakpan atong Sunday sir. Oo, katong mga nagsakay lang nila ma'am, wala to'y labot sila, wala, as in wala gyud. So far sir, sa ato ang investigation sir, katulang duha ang positive na pwede mapailan sa maong kaso sir sa section okay. 5 and 11 sa RA 965 closer. Okay, earlier ma'am, katong sa may operation sa PNP, kamusta ang kwan nato ma'am ang filing of the case etc. Sa application sir sa worth 1.1 million worth of shabu, I-file po this morning sir sa City Prosecutor's Office after makumpleto ang mga papeles sir. Okay. Dili siya sa akong tanaw ba ma'am, mura bilaw dili siya pitsi-pitsi kay imagine na ka 1.1 yes. 18.2 million. There must be something there. Dili ni pwedeng buhaton sa usa lang ka tao. So this must be a big syndicate. Unsa ka tanaw ninyo ma'am? Muna siya sir nga appeal sila sa high value charge, high value individual sir sa city level. Oo. Kay dangko naman nila ang kinadala sir niya. Dili lang ni siya ingon nga ginagmay lang dinagko kini siya sir. Tinuod gani ma'am. Unya ako makapangutan ako ba? Asa man gyud ang source aning tanan base sa inyong investigation ma'am? Kung okay lang ninyo isulti ma'am, kung okay lang. Yes, sir. As per revelation sa tuang mga dinakpan, sir, ang uban gikan sa Tagum, ang uban gikan po sa Mid-Sayap, Cotabato, sir. Mid-Sayap, Cotabato. So, buti pa sabot. Yes. Kwani siya, ma'am, kanang isulod sa atua, pero ang origin is katong nga lugar. Yes, sir. Dito gihimo, ma'am, ang droga or igo lang po nilang gidawat from somewhere else? As per investigation sir, dito gikan niya gi-investigahan pa kana sir kung dito ba gisa gikuha rapot nila gikan sa Bangko Gasol sir. Oh, okay, kay kanang diri sa Tago ma'am, nabaya tay taas nga coastline diri, pwede man ibagsak nila through the waterways, tama ba ko ma'am? Yes sir, definitely sir. Mm-hmm. Oh, natong gikadakan follow up investigation sir. Mm-hmm. Okay ma'am, move on ko gamay. Please update us on the Bragas case ma'am. Where are we now in the case? Sa Bragas case, sir, nag-continue paghihapon ng ato ang investigation na natin. Nagkandang paghihapon sa follow-up operation, sir, kung asa na itong ungbak o katong isa ka dyan do po, sir. Okay. Kanto bang anak ni Ninita, is she a person of interest? Sa pagkakaroon, sir, nagkandang paghihapon ng follow-up investigation, kung nanaming dugang nga mahatag nga update sir mm-hmm. nga klaro gyud kung kinsa gyud ang nagpatay mm-hmm. ipahibalo ginamo na sa katawhan sir. Sige ma'am. Oo, di na kumuunan ninyo ma'am kay ano nga naa gyud mo mga news conference na. Usa na lang gyud ma'am sa Kabantian yes, killing unsa may pinaka latest na tumo anunsyo. Si kwan ba si katong nanay ba duna na ba'y commitment order ma'am nga i-transfer? Mo na mo gi paabot sir para makuha na ang tanan. Nga wala mi special treatment sa tanang pinireso sir. Oo. So pag-abot sa commitment order sir, definitely amo gidai nang adto sa BJ. Oo, ang commitment order ma'am gikan man na sa
Korte po, sir. Korte, no? Oo. Opo, sir. In that case, kung ibalhin siya, halimbawa sa Maa Jail, separate detention center, ma'am, for women, etc.? Depende na sa BGMP officers po sa in charge dito, sir, kung tagaan pa niya o kada konsiderasyon ang mm-hmm. health condition sa maong suspect po, sir. Okay. In both cases, Bragas, daganan ako pangutan na, in both cases, Bragas and the Cabantian killing, ang mga tagtungod ani ma'am nag-file na kaso para lang maklaro na to. Yes po, sir. Nag-file po ang mga pamilya sa mga victim po, sir. Okay. Dana po na sa korte. Salamat kayo, Ma'am Hazel. Ma'am, 1 minute. Basig na kayo gustong i-anunsyo from your end sa DCPO. Sir, ang Davao City Police Office po, sir, naghahangyo kanunay sa mga kaigtuan natong Davaoenos nga magmatmon o magigmat sa mga sa atong palibot. Kung namay makita ng mga dili maayo, pwede i-report nila dayon sa nearest police station, sir. Mm-hmm. Dili lang nato info sa social media. Mm-hmm. Okay, makadaod ka na, sir, sa atong imay sa Davao City. Sa Davao City. Mm-hmm. Ato ang tingin kanunay ang ato ang bahar nga Davao City, sir, sinaagi sa pagpakabana kanunay para sa magpabiling hatay o marinawan ang ato ang siyudad sa Davao, sir. Okay. Katura, ma'am, salamat kayo o maghulat mi sa inyong sunod nga SITG nga kaning kwan, ma'am, updating. Thank you very much, Ma'am Hazel. Captain. Yes, sir. Salamat kayo, sir. Thank you very much. Captain Hazel Tuason, spokesperson, Davao City Police Office.